Wa na tamo pakitaon sa gibububo na kuan ni mga bayot basta kay gagama na pugod kalanon mga bayot sudan ni sa mga kagopa mga bayot no tuluron ni kabuk mga bayot kay di mo kaon-kaon yung silinganan mga bayot kay may pahaway kung mga karne mga bayot kay bidli kay sa kung panudanan bugat kay kung panudanan mga bayot basta kanunay kung kaon ni mga bayot niya di manggod ko pa mo inom mga bayot og pangpahilis mga bayot tubig-tubig na yung silingan karon mga bayot aron mo kiyos-kiyos po niya ako ang gaunang ngatian bisag wa ta mo kapakita mga bayot sa gipangludo na kuan mga bayot basta ang ako ang gibutang-butang anang idibol mga bayot karak sa lang lingguhe bater-bater ba. Gipartira lang po na ako gisa-gisa din na og patatas mga bayot no kay mukaon-kaon magud si Karina mga bayot basta ginisa ba o french fries mga bayot para sa mua mga bayot di manggod dinani lutuon ang mga patatas mga bayot ilabog man na mo atong karing kanding nagprito-prito pud kog talong diri mga bayot ako nang gisles-isles mga bayot no mura po kag abis dragbalani nga ilawog sa baboy ba ginipis-nipis nang ko na mga bayot aron dali siya mapagod-pagod ba mga bayot wala ko na putang ay cornstarch mga bayot no kay wa dinhi silang butanganan mga bayot dinhi lang pud ako hago-hago na kong utok mga bayot og pangala pug unsay mga gipangbutang dira mga bayot basta gibubuan ako ng turmeric powder drog nga pamintaw og asin unya nakakita man ko ba nga bayot sa ilang mga vegetable diri mga bayot nga nasa refrigerator ba unya kay mura na murag boring na gyud kay mga bayot kay butar na ko dito sa lamesa mga bayot gigaman ako kalanon mga bayot ay slice na ako tanan mga bayot gibubuan og turmeric powder drog nga paminta asin mga bayot nin kanang mga green dra mga bayot parsley na mga bayot kung sa maningles sa ila mga bayot kana chini din akong gikulubutan og limonsito mo na ni salad nila diri mga bayot no dali ra kayo mga bayot ang ilang salad diri ang salad sa mo kaniadto mga bayot ang akong nahibawan mga bayot makaraw ni salad diri mga bayot daghan kay salad sila diri mga bayot pwede ka magama-gama og salad ngay mo ang lutuon mga bayot pwede pud mga bayot og salad ngay ani mga bayot og pwede pud maghimo kag salad mga bayot og mga vegetable or fruits mga bayot alas 10 sa gabi mga bayot kahatod og isda nga kuwang kapika sa ilong diri mga bayot kay dito gi kag city nang balit og mga kalanon mga bayot og unsay pampasok na pud sa mo ang katiyanan mga bayot kay murag payakpak na pud nga mo ang katiyanan mga bayot ako ni siyang hugasan daan mga bayot no before na ko ni ibutang sa refrigerator mga bayot ako ning kiskisan daan og himbis mga bayot wala na siya ihasang og mga tinae mga bayot kumikan kay gikuhaan na ni daan kurat kay ni sa diri mga bayot mamaligya og isda mga bayot timbangon daan mga bayot o sa ibutang ng presyo mga bayot o sa kuhaan og tinae og hasang so katong tinae og hasang mga bayot apil to sa timbang kay apil man sa timbang mga bayot apil pud og bayad mga bayot pero gikuha nila daan mga bayot ha pero nay usahay mga bayot kani isda dalan diri mo produce og itlog ba sa mutag mga babae mga bayot pero ila nang ibaligya mga bayot din ila nang kuhaon ba din kan sigud pud mga bayot og imog yung buto na naon mo ni na variant sa kapika sa ilong mga bayot sa usa ka buka isda mga bayot kung sa tuwa pa 900 pud ni kapin pagkabuntag mga bayot kay ako ang binhi mga bayot mo salom na pud kuno siya sa tunaan mga bayot ako'y galimas ani mga bayot ako'y galimpyo mga bayot karon mga bayot hapit na natunga-tungang tubig mga bayot ako na pud kasarap-sarap ani pero sa sarap-sarap mga bayot bay kay ko mga bayot kay manarapay magukani adto gawa sa manalumay mga bayot ang katunga aning tubiga mga bayot init ang katunga pud bugnaw mga bayot mo nang inig salom-salom ni Karina mga bayot iwas-iwas panuhot ba kay ang tubig ani mga bayot kung sa Tagalog pa maligamgam inaning tubiga mga bayot nga maligamgam bitaw mga bayot mo ni among ligo-ligoon kaniadto mga bayot og gamiton og magligo mga bayot samot nagikan na hilanta na ulian mga bayot samot naghapit na natigok mga bayot dayon daghan kang gipamati sa kalawasan ba butangan din ang mga dahon-dahon mga bayot o mga hilbas-hilbas mga bayot na di mo ikaligo murag pagkaugma mga bayot maulian ka siguro pa sa akong kapika sa ilong siyar kuno buhat-buhat ani gumikan kay panglalaki kuno ni mga trabaho ka ba habay lalaki din ha og babae oy nga kaya man kay ni silingan naghinomdom lagi ko gahapon mga bayot ang mga kurtiya din mga bayot akong gipangtanggal mga bayot akong gilabhan pagka man akong gisabit na balik. Pero before na akong sabit mga bayot, ang akong ugangan na ni Ed, while nagtaod-taod ko sa kurtina mga bayot, anang iyang wire-wire mga bayot, hiningon na akong ugangan nga pabutang ako ang akong kapika sa ilong mga bayot, kay mo lagi oy mutaod. Wa na minawan yung silingan mga bayot, ay ka na mga trabaho asisiw ragid kayo, naman sila din mga bayot, oy hagdanan bita mga bayot nga, kataw bitaw ang stainless mga bayot, kamay manggani kaniadto munaka manggani og lubi nga manguhag butong bisag way hakha. Kani pa bang convenient kini trabahoon ning trabaho akong gibutang og balik mga bayot. Mo nang akong ugangan mga bayot ang panglingo kay bisag asa kuno ko ibutang mga bayot kaya gud kuno kaayo nako. Siguro mga bayot nakaingon siya na gumikan kay mga babae diri babae gyud. Kana mga lisod-lisod nga trabaho di na nila trabahoon kay panglalaki kuno na. Unya kani yung silingan mga bayot bisag anay duwal man eh. Aw pagkakita sa akong mga kagoba nga uban, igo na lang sila nagpanglingaw.